Nawala akong iPhone pero wala gikawat. Unsa kahakong ang simana nga trabahoon sa balay mahimong pinaka-relax nga parte sa imong adlaw. Maog gyud na ang kasinatian sa Laundry Coffee sa Capistrano, Cagayan de Oro City. Kung diin ang humot sa freshly brewed coffee nagtagbo sa limpyo ug paspas nga laundry service, dili ni ordinaryong laundry shop. Kini usa ka lifestyle upgrade. Pagsulod pa lang nimo, imong mabati ang relaxing nga ambience, ang baho sa bagong giling nga kape, ang hum sa modernong washing machines, perfect para sa hustong pahulay o produktibong oras. Kung estudyante ka, nga nagbasa og notes, remote worker nga nagmeeting o ginikanan nga nagkinahanglan lang og gamayng break, Laundry Coffee maoy lugar para nimo. Samtang naglaba ka, nagkape ka. Samtang nagputi ang imong sinina, nagklaro pud ang imong hunahuna, praktikal, cozy. Ug gihimo gyud para sa mga tawo nga kabalo mo value sa ilang oras ug sa lami nga kape. Busa sunod nga maglaba ka, pangutan a imong kaugalingon ngano maghulat, lang man ka. Kung pwede man ka magpahayahay, bisitaha ang Laundry Coffee sa Capistrano Street. Diin ang limpyo nga sinina ug limpyo nga vibes nagkahiyusa uban sa usa ka perfect nga tasa sa kape. Ay taysa. Tungod sa ka-relax na mo, nabili nang akong iPhone diri sa Laundry Coffee ug duha pa ka adlaw na mo ay hanakuha. Pero wala gihapon na wala kay amo raman gitrack ug may gani ang attendance sa Laundry Coffee ang nakahipos. Daghang salamat Laundry Coffee. Follow for more.